imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Kamera ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, banigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminaon kung ikaw mo hunghong. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Kisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko, kaway lamig ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti, kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag maniguang, bahalag mga paha. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Atuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka, ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae,
Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani-ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Nakita kita isang magasin, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green sa isang tindahan sa may Baclaran. Napatingin at tulala sa iyong kagandahan. Naalala mo pa ba nang tayo pang dalawa? Di ko inakalang sikat ka, tinawanan pa kita. Tinawag mo kung walang hiya, medyo pangit ka pa noon. Ngunit ngayon, Oh yeah! iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Pambili, pambili sa mukha mong maganda. Ay maganda morning, good afternoon, good evening, good evening. Saan ka pag good evening? And the blood, damit mo Ay, maing muntang, maing udto, maing hapon, naring maing gabi. mali sa super mo. Atong English on, good morning, good noon, good afternoon, good evening. Kasi Sa tibuok, kalibutan, kung sa may mo oras na minaw, nagtanaw ka lang sa tong drama. bagong Hello! sana'y Naginaot ko nga tana okay ra mo, kay okay ra po ko dire. kulang ang dala kong pera. Ako sa gipada ko akong dagway sa live oh. Para makita niyo na bago kong shave ah. Pambili sa mukha mong Welcome sa Pampagood Vibes nga programa. Walay politika, puros lang yun pakatawa. isang magas Ito po ang Strong Late Night Talk with ulat. Gugmang giyahak na. Sayop. Sayop na ito nga programa. Lahip na ito. Ang binukla Ito po ang Gugmang giyahak sa boto. Comedy Drama. Iba na Mo ni itong kailangan karong mga panahon na kanang pampawalas kalaay, makatawa ta, kanang burag gitikon ta. Kaya mga tao karon, walang takabalo. walang problema. Naaday mga problemang bugat kaayo, ha? Pera. Kaya ra kayo nato na, Brad? Kaya ra nato na, Brad, ha? Iba na ang iyong Ang pinaka-powerful sa tanan yun ang pag-ampo, mga igala. bago ng lahat. Nakamusad na mga amigo, nagaling mo yung mga amigo sad nga murag feeling ninyo murag na bugat nga gidala-dala. Problema pagkat Paminawa ninyo, paminawa, ha? pera. Try to listen. Pambili Bisan magdili ikaw ang makahatag sa solusyon, Pili. pero sa ngalan lang ang naminaw kaniya, ana, mura na isakto niya, ha? Mo na nga to, please lang. Ay Di kita magpadala sa mga klasik-klasing problema. Kaya na to ni. iswa Salig lang mo ni Lord, ha? for Oras na para sa atong letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy!
Bitok Bito. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok Bitok, o sa imong mga suking tigpaminaw. Itago lang ko sa pangalang si Neneng. Unsa man itok Neneng? Before ta magsugod sa atong story karon, ang atong gugmang giyahak. Siyempre gihatod ka nato sa Ashigo Plus Herbal Coffee with Ashitaba Turmeric Extract and Guyabano Extract. O gihatod po ka nato sa Ashigo Plus Herbal Capsule. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang ambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Kasi ito yung ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma. Alia. Taga Tabok, Sor, Purok Size. Akong gibate, sakit akong tuhod o dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga Asigo Capsule, naulian ang akong sakit o maayon na akong katulog. Isa ka buwan na kape na akong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibate nga naulian. Kada adlaw, usa ka kapsul. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga Asigo Capsule para pod nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa Asigo Capsule. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parametron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Before ta mga tawa, seryoso sa takajot ha. Kamo mga bossing, mga nanay, basig kamo diha, kumpiyansa ra mo perminti nga taas inyong mga blood pressure ha. Usahay manggod kaning usahay kining kating mga medyo idaran na ta, mga nanay na ta. Usahay, ang atong pagkataas sa high blood pressure, usahay ginatik for granted na nato. Moingon na ba din ta nga, okay naman akong paminaw, sir. Tingala ka pagkato mo sa barangay o sa kuan, health center, gi-BP ka, uy, nay, taas mag-BP, nay. Ay, okay naman ko. Mana na ba din ta, okay naman ko, baskog, ana. Magsumbag-sumbag na ba day, magsumbag-sumbag, ana. Kay pakita, magsayo-sayo pa, okay naman ko, day, wala man ko igibati. Tapos matag BP taas. Kabalo mo mga nay. Kani dili sa paghinadlok ha. Kung taas galing perminti inyong pressure, delikado kay mo gyud. Anytime delikado na may tabo nimo. Pasabot magawa ng taas ang imong blood pressure or gitawag nila hypertension. Mo nang giingon nga grabe kayo, burag hago kayo ang imong kasing-kasing sa sigig bomba sa dugo. Posible nga ang imong dugo murag napuno na punas kolesterol or ang agianan mismo sa dugo ni gamay na. Mo bitang usay kung imong gripo, pares gripo ba kusog kay imong awa sa gripo ta imong ibutang kay gamay kayo nga hose. Mo nang mubuto ang imong hose. Mag-leaking o mubuto ang imong kuan mismo.
gripo. Ingana pa tong kasing-kasing. Muna ay yun mo kumpiyansa, pagtaas ka permintin yung blood pressure, panahon na yun nga mag-maintain na yun mo. Anytime, delikado ka sa heart attack or stroke. Matingala ka na lang. Miski mong kidney, pwede na madaot, bossing. Ang mga blood vessels sa imong kidney. Muna magka-kidney failure na dayong ka, kaya wa na'y dugo ang ipadulong sa imong kidney kinang buto ng mga kaugatan. Pwede sad ang imong mata, matingala ka, anong brand naman ko kahalap naman na akong mata? Posible na. Kaya imong mga kaugatan sa mata nang damage na. Labi na sa atong mga utok. Pag high blood ka perminti, dagan kayo pwede may imong damage sa imong mga blood vessels. O kanang high blood bitaw? Mo sanay rason mo nang dagang kayo nangamatay aning aneurysm. Simba ko palayo. Mo biyanay kamatyan sa mga artista, aneurysm. Kanang nain ng buto nga mga ugat. Mo na siya. Tungod na sa high blood pressure. Mo na ay gyud mo kumpiyansa kung ang inyong mga inyong mga blood pressure perminti taas. Ayaw gyud ha. Bosa mag-maintain mo sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule. Kaya ang Ashigo Plus Herbal Capsule adunay sagol nga asitaba nga mo ni siya mo kontrola o mo improve sa imong high blood pressure o sa imong high cholesterol. Ang Ashigo Plus napoy sagol nga turmeric extract. Ang turmeric mo kini ang makababa sa risgo sa heart disease. Makareduce kini siya sa risgo sa imuhang high blood. Usa lang na ang turmeric na apay guyabano extract. Nga aduna po'y antimicrobial properties na mupatay o musukol sa mga bakterya o mga viruses. Munang mag-Ashigo Plus Herbal Capsule na o Ashigo Plus Herbal Coffee. Available sa inyong mga suking mga parmasya o mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Mayong adlaw, Brother Bernie Bidok-Bidok. Ako si Neneng. Nagpadala ko og letter sa imuha, idol, Brother Bernie. May tungod kini sa naitabo sa akong love life karon. Nakoy nailang ako sa kalalaki nga itago nato sa pangalang si Ben. Si Ben taas, gwapo. Akong utron si Ben taas ug dako. Huy, si pasabot. Taas og dako, taas og liog, dakog mata. Taas og pamarog. Og adunay dakong gugma. Kanako. Wag yung ko magdahong nga makagusto siya nako kay daghan man tanay gwapa sa among opisina. Pero ambot ba? Tungod siguro sa akong
Sayal nga taas kayo ang slit padulong sa hawak. Og nakita niya ang kahami sa akong paa, mo nang dito siguro siya nakagusto. Bahalag always ta mag-away, bisag mag-argue ta kanunay. Mubig ang imong eyes ug mag-jealous ka usay. Bisag mulingi ra ug sexy girl nga mulabay. Apan nayaw baya kalimti, baby. My heart belongs to you. Ug karon mo promise ko, higug maunti ka, hangtod magulang ta. We will travel the world, bisag magsungkod ta. Kung mangluod ka, gugdunti ka. Kung maguul ka, I will make you katawa. Ano sa man ko nimo sugton, uy? Ano sa man gikulang, uy? Para lang gisugtong ko nimo. Samo kayo ka, Ben. Ayoko presyura ba? Di man gid siguro ka ganahan ako ba? Ganahan mo ko sa imo hagot? Ha? Oy, nasulti nimo. Akong pasabot. Way bawi ay. Niyong kang ganahan ka sa kuha. Way bawi ay. Okay, fine. Naka-crush focus sa imo, ha? Ay. So, sobre itong gidugay-dugayan pa na yan, eh. Ay, sa tinod-anay lang, Ben, magduha-duha manggug ko kung tinod-anay bagit imo, ha? O sa'yo na manggug madunggan nga chick boy daw kay ka, dagan daw kagipanguyapan. Tapos, in fairness, tinuod man siyang gyud nga mas dagan pa man gyud mas gwapa na ako diri. Ano makain ko nga, why me? Ha? Say why me? Why not you? Kagwapa ra nimo, ah. Saba ra gud, Ben, ergo ko pa sa kayi. As in, ano sa man taong gay? Ikaw ba, muna kung di ganan sa mo, bakit? Barag ikaw mismo, barag low imong self-esteem. Mao ba? Sige daw, sa spelling sa esteem. Ang ako ba nga, mubo kay mong pananaw sa imong kaugalingon? Mao magkita kong pananaw, mao magkita kong pagbati. Di mangyug ko gwapa, dili ko taas. Di ko po pareha sa uban, nga dagko kay mga dugan, nga gapambuto na ang mga bra. Naon sa man taong, kabalo ka? Tinuod, dili ka taas, pero ang imo height sakto lang. Matod pa nila, cute. Sus, ay, magulang raman nas pangit. Dili lagi. Ang imong height, promise, cute kay katanahon. Kay bagay raman po sa imong lawas. Di man po ka murag luy at tanahon. Di man po ka murag gasolito tanahon. In fairness, sa imong lawas, sa kadako, sakto na po ang imong height. Kasi po nag-ingon sa imo ang mga lalaki, tanan lalaki, ganan ang mga dagkong dughan. Takar mo ko. Ang amo, nga dili man ingon nga dako gidugdugan. Ang amo lang nga igo-igo lang yun sa among kamot. Hoy, Daddy, bastos ka! O say ko sa kamot. Joke lang. Sakto ramgod, kibali ang imuhap, as in, perfect ba? Sakto ra gyud og porma. Says, ay, kamag yung mga laki, daghan yung kayo mo mga patik-atik nga istorya. Unsa pa.
Tapos ikaw makita pag ako sa imo kanang simple ra kay ka nga babae kanang dili bitaw kay kanang usay na mo yung mga babae bay nga OA ra kay sa makeup ba. Pula na kayo ang aping, pula ang gabi ra po na OA ra sad. Di presyo mo ba kana simple lang, lipstick gamay, walay dagay makeup pero gwapa. Mao ba? Nagaling uban nga magsiging makeup arong gwapa ako. Actually, di gud ingon nga simple ra ko, di lang gyud ko ka-afford og makeup. Pero ganahan day ka anang di kay ga makeup. Oo, ganahan ko anang mga simple beauty ra gyud. Mao ba? O sa pa. Ikaw pag yun, may pag yun kay kanang mustorya ka ba, na sense ba? Anong bright bitaw? Di pero ba ng mga babae bitaw nga gwapa lang pero kung pa istorya sos purya gaba, purya saway. Di presyo mo nga smart kay ka ba? Mao ba? Kabalo ka ang 2x squared plus 2x plus z equals 2xy plus 3x plus z. O kabalo ka sa mga branches of science? Tama na. Bitaw. Nabantayan din mo na nga medyo bright kay ko mo istorya. Oh, nabantayan yun ako na. Kabalo ka, first honor ba ako to sa grade 6 pa ko ay. Nawa lagi mo ding bright day ka. Laoy napansin giday ni mo di ay. O sa pa. O kanang humble kay ka. Di ka kanang garboso kayo natin mga kauban diri sus. Makapalit lang og bag sa Shopee, maguna na din ang bag sa lawa sus. Pero kami sus, ikaw grabe bay, humble ra kay ka bay. Munang sus, maka-in love you kay ba? Samok Benby, so tinuod ka na imong ginasulti nga na-in love ka na ako? Tinood lagi, samok ko masilang ko balik-balik ka ni ba, na-in love ko sa imo lagi. So simple ko, humble, bagay ra kong lawas. O sa pa. Samok ka ni mo masig mag... sige na. Oo na. Ano sa'yo oo na? Tanawa ra ka. Nangutana ka kung sugton ba ta ka. Takarong sugton na ta ka. Magpadili-dili na sag ka. Gadyo lang. Oo na. So okay na? Uyab na ta? Oo lagi. Uyab na ta. I love you too. I like pretty halisa, cutie halisa. I like pretty daddy, cutie going on. Ana siya, give me all lang siya. Ana siya, give me all lang siya. Ana siya, pretty halisa, cutie halisa. I like pretty daddy, cutie going on. Ana siya, give me all lang siya. Ana siya, give me all lang siya. Baby, ayoko bitin ha. Gusto na ko ang tanan ay kugmahaya. Cutie kay siya halaga. Ay, di ka nga hilap. Ala, naibot ang tambots. Salamat. Medyo layo po din yung balay ba? Ding, ikaw na, Ding. Pa? May gabi, pa? Kinsa ba ikaw ba di ba? Sir, may gabi, sir. Pa, muna akong giingon pa ang akong uyab, si Ben. Salamat kay Dong kay imong gihatod yun akong anak, Dong. Walay problema, sir. Karong pag ko nakahatod ani, layo man gid ni. Baugali, nalipay yun ko nga at least gihatod ni mo. O nakauyab yun akong anak. Abi na ako, Dong, nga di na ginimahalin akong anak, Dong. Pa, nanapog ka pa. Nga nagod dili mahalin siya. Kagwapa si mong anak, sir. Burag daot mo siya mong mata ni mo, Dong. Gwapahan ka niya akong anak, Dong, nga putot magay ni Dong. Di man gud ni siya galukso sa New Year sa una o tanawa peting putota.
Ipamugos bitaw na ko ni sa matulog sa udto, dili po. O tanawa di, kutob ras hawak. Samo kay ka pa. Mas ganang galing ko na sir kay Petit sir ba? Cute kay sir. Bagay ra kayo. Bitaw dong. Binuang na bitaw ako dong. Ang ako lang dong, tana dong. Magtuloy-tuloy na ta ninyong relasyon dong. Huwag naginaot ko dong, tana, ikaw na iyahang forever dong. Pa, sabi mo mga istorya, paano na naman yung mga forever? Di manggudong kay ako, manggudong nga. Gusto na kong makitag apo dong. Ha? Pa, sabi mo mga pa-istorya pa, undangin na pa, bi. Ay, si mga apo pa, maulaw ta pa, oy. May problema, sir. Paliw lang dong. Mas maayo dong burakin na niya akong anak dong. Kay gusto na ko dong nga kana bang naanag yung ko'y kagusko-gusong bata dong ba? Kay gusto na ko dong nga kana yung makita ako sa akong liwat dong. Dong, biray na niya akong anak, biray na ayo-ayo dong. Pa, samok yung kay ka pa. Wala lang. Kikamingaw na kayong balay ni mo. Kami si mong mama. Wala nami kugus-kuguson. Na kabalo ka nga. Imo pong mga iksoon. Mampod yapon. Ikaw rin yun mong tsansa ni nga makaapo. Ay, sige sir. Way problema sir. Burak-burakan ko na sir. Ikaw sir, sakay-saka sa kong papa. Paghilom na pa, ulit na dito Ben. Pa, sige na pa. Basik asa pa na mo padulong yung istorya pa. Wala lang. Ingon lang yung ko nga gusto na yung kong apo. Gimingaw na ko ni mo gamay, wana ka ni suroy sa balay. Agay, nahulog na pong tambutso. O sa mo motor, matagahunong na to kay mahulog ang tambutso. Nag-usa man ta diri. Alisa, hapit sa diri sa balay, kadyo lang kayo. Lalang ko ikwaon ba nga bag. Sus, uy. Basi pagitaon ako ni Papa. Kabala ka, nag-text siya mismo Papa. Kadyo lalang ko yapiton, alisa. Diri na kulat sa gawas. Ali na, diri sa sulod. Ali kadyo lang kayo, diri sa ba? Sus, uy, nay makakita sa ato diri abi palag-on sa isulti nila. Wa ra bay laing tao. Sus, to mga ay, bala ng mga story de. O sige, nakuha na mong bag. Asa man to imong gingon nga bag? Ay, walay bag, uy. Uy, o say pasabot nimo anak Ben. Uy. Nganong kilak nimo na imong portahan? Nganong imo nang gipang pantabo ng mga kurtina diha? Alilan sagot. Nakalimot na ka ba? Magduha ka bulan na beta ugma. Mao ba? Dali ara kay, oy, basta drama lagi, dali ara kay magmanseri. Oy, Ben. O sa na imong plano nimo, Ben? O sa na? Ay, ibutang sa na imong bag niya. Ay, sa ba? Ben. Ben. Noon sa mantang kay, kadungo kasi mong giyon si mong papa. Ingon ni mong papa nga gusto na niya apo. Uy, problema. Dagang ko bit-bit si Milya diri. Binuang naman gusto ka, papa. Dili to binuang eh. Niingon gisa sa ko ang bira-birahan na ka. Kailangan nagyug kagapo. Agalan ng gido sa gapo. Ben. Unsay na? Ben, first time pa biyan ako ni. Mau ba? Ako
pa ba imong pirmiro nga nauyab? Naman ko'y pirmiro nga nauyab kato among silingan pero upper lang to ya upper. Huwag siya manghilabot sa lower. Sabi na de. Karon, murag first time yun nga matandog ang lower. Oh, may problema. Ano lang, konsa na kung hinagibanan. Hala, oy. Makulbaan man sa taan nga forma, oy. Mura masag mabungkag ang ato, ana. Siya mabungkag nga, kanagalay kong gamiton para mas matulid na imong gutter diha. Naon sa mangka, oy. Na, oy. Na, oy, ingon na ba nila nga sakit daw na? Well, sa sugod rin sakit, pero kadugayan. Ay, kabalaka. Ako'y bahala ni mo. Ay, laglihok diha. Ben, ayo lagi ba? Ako lagi bahala. Inay-inayon ako. Ben, nag-ayaw na lagi. Ben, wa pa mahubo. Sige na. Ako lang inay-inayon. Uy, grabe. Hiwi na gida ang gutter. Anong kapula-pula man eh? Na, Ben, uy. Sige na. Hinahin. I'll take it slowly. Kadyo lang ha. Ben! Kadyo lang ha. Ay, lihok ba? Ayaw panggahi. Ben! Agay, Ben! Agay kalami, Ben. Agay, Ben. Di paspas na ka, Ben. Kailangan paspasan eh. Ben! Kada gawas na ako sa buntag sa among balay, ngadto ka gahuwat ka na ko pugos nga mo sabay. Ugas ako to aka mauwang akong mama aksyon na o kabalaka. Kapilan ako kaingon kanimo nga dili sa apan padayon gihapon kang gabuot-buot. Kay feeling lagi nimo sa future kitara gihapon ang mag-abot. Di sa unta ko nimo pangunahan sa pagkakaroon sa imo di ako ganahan. Kayo na agyo dugay na takang gihawiran. Kay nganong kung dili ug naagyo'y feelings. Kay nganong kung dili ug naagyo'y something. Adunagyo'y mga butang nga kinahanglan di ibugos. Di sad maayog ang ibalik kanimo kung Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nang balatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan.
Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Mag-Biramax Capsule ug Biramax Coffee! Shout out day ko ni Madam Esther. Itago lang na to sa Madam Esther. Ingon siya nga, Brother Bern, order na po kong Biramax Capsule B. Grabe kay kong bana, uy. Matod pa niya, ang naanda na daw niya kay kausa, boto, wala na dayon. Pero sugod daw nga nag-Biramax, tingala daw siya kay pukahon siya. Diba? Kisa'y nag-ingon nga di pa mabalik ang inyuhang mga sex life diya. Itago na to sa pangalang Madam Esther. Ha? Di okay kay Madam Esther, ha? Gabi tapos pukahon kagkadlawon, tapos pag-action og sidlak sa adlaw, another na po, mao lagi. Kung gusto ka makaduhaan, mag-Biramax Capsule. Ingon siya sa ko nga, mo'y dapat ang tagline. Kung gusto mo makaduhaan, mag-Biramax Capsule. Salamat, Madam Esther. Padala rin ako niya si Muha. Ay kabalaka, mora dating gawi gihapon, ay yang gusto. Ang capsule, dili na ikuha ng, kay halata naman po ng karton daw. So, pwede na po i-transfer na ko sa laing butanganan. Kaya para di daw kay halata. Kaya maulaw daw. Kaya basi niya pagkabkab daw sa bag. Huluin sa manay na may Biramax nga karton. Capsule ro gyud. Again, ang Biramax, sa tinod anay lang mga gala, mo nang epektibo ning Biramax. Aduna ni siya sagol. Isa lang ni. Kadyon lang kay kaning horny goat weed, ha? Kaning horny goat weed. Traditional ni siya nga Chinese herb. Sa tinod anay lang, usagid sa function aning horny goat weed is kana bang gitawag na nila nga kumkana naa siya ikarin, ha? Kuya paano ikarin. Actually mo ni siya ang magpa-improve sa imong erectile function labi na sa mga lalaki. Kay kuan man gud nagapon kanang atong mga kita mga bossing kani atong gidaladala dagan ba nay kaugatan para mabuhi siya balik, i-improve niya ang flow, ang blood flow padulong kang junior para medyo mugahi siya. O ang nakalami po aning horny goat weed sa babae po nga effect ani maka-improve po niya sa libido sa babae. Ana pod. Now, sa tinod anay lang kaning horny goat weed di lang niingon nga kaugatan lang dito ka junior para mugahi. Sa balo ba mo nga anti-inflammatory gihapon ni siya. O kaning atong
horny goatweed, tungod kay herbal man ni, maka-improve ni siya sa imong cardiovascular health sa tinud-anay lang. Kay lagi, di man ni siya ingon nga basta-basta lang nga pampagahi. Actually, nakafocus yun ni siya sa mga kaugatan nga ma-improve ang imuhang blood pressure o ang improve sa dagan sa mga dugo. Ana ba? So mong ay mo kabalaka, sa tinud-anay lang bitaw ang horny goatweed nabiya ni anti-cancer properties. Sa tinud-anay lang. Morning, ang sagol na to aning Biramax, herbal ni tanan, organic, mo hindi ka mabalaka. Nabit ako'y kauban nga konsehal, mayon siya nga, dabi, baso niya magpalpitita na. Ay, wagi problema, boss. Ako mismo gatisting ani. Wagi palpitation nga imong ma-feel. Kay organic man siya. Like I said, organic herbal man siya. FDA approved ni siya. Pero mo lagi akong giingondahan sa inyo, pag gabi kaadlawon og buntag. Grabe ang function mga igala. Bosa mag Biramax capsule na og Biramax coffee. Available ni siya sa inyong mga suking tindahan. Og mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Gimingaw na ko ni mo gamay, wana ka ni suroy sa balay. Day. Yes pa. Nabay nag-text ni mo diha? Unsa pa? Na may nag-text ako. Makontak ba ni mo si Ben? Actually, pa ganina ra ko ga-text pa, gasapot na galing ko. Dili gatubag akong tawagan. Ang ano day pa? Di ko kabalo, pero kumpirma lang na nag-text na ako. Nakita daw nila si Ben na disgrasya sa motor. Unsa? Oo, kanina nga numero. Tawagi. Siya nag-ingon nga na-disgrasya si Ben. Kinsa ang akong kondre? Kinsa ang relatives ani? Dok, ako ang iyang uyab, Dok. Mao ba? Dok, gikan ka nag-concert, Dok. Anong pagaw man ka, Dok? Kapamikil ba ka, day? Kay tiwasan ko ni imong uyab, day. Binaw na, Dok. Kumusta akong uyab, Dok? Kumusta si Ben? Grabe ang pagkabangga. Di na ako masulti pero mismo ang iyahang backbone o ang spinal cord mo'y na-damage. Utsa? Di ba, Dok, delikado man na, Dok? Delikado yun. Mabuhi man siya. Pero ako nakita, murag maparalisado yun ang iyang katunga siyang lawas. Gikan sa hawak padulong sa tiil. Kay grabe man gid ang iyang pagkadisgrasya. Utsa? Di ko kabalo kung napabay tsansa. Pero sa akong pagkita sa x-ray na hitabo, grabe, dako gyud kayo ang damage. Sige lang, day, atong tanahon. Pero sa karon mo pala na ako masulti nimo. Sige, day, maadto pa ko, day. Mag-gargle pa ko dahil kay mura na yung sangit sa akong tutunlan.
Ali na. Kadyo lang itulod sa ako imong wheelchair. Diri ka lapit sa balcony para may po ka sa kuan adlaw. Sige na. Imna na imong gatas. Wa naman ni pulos niya akong kinabuhi. Oh, nanasag ka anak, Ben. Ay pag-anak ba nga wa kay pulos? Okay ra lagi. Ma-okay ra ka. Maokira ka. Gig nga nata sa doktor nga wala ni chance forever na ko mag-wheelchair. Unsa man ka? Salig lang good perminti pag salig sa Ginoo, gaampo beta perminti, ma-okay lagi ka. Ma-okay. Kabalo na ko ani. Kani akong itsura karon tan-awa niyo. Adi mas to nga. Sakyanan niya. Kalit na mag-lip turn niya. Sana ba din ron? Forever na ko yung ani. Gulay na ko. May pag namatay na lang ko. May panamatay na lang ko. Pag-ilom ba? Kami nga nasa imong kiliran. Dili mi mo surrender. Pero bisa kung saan na mo kung ikaw na mismo mag-surrender. May mabuhata na kaya lagi nimo na. Saling lang yun ba? Magpa-physical therapista, makaya lagi na. Makaya. Daon niya. Ben, magpakasal pa biyata, Ben. Dili ta kabiyaan. Di ba nagsaata sa usat-usa, naigugma ko nimo, willing ko. Dili ko mabiya nimo. Kaya nga kung gugma, dako kayo para diya nimo. Di ba nagsaad ta walang iwanan? Ning, ako sa imo may pagbiyaan na lang ko nimo. Biyain ako. Naay mas deserving ang mga lalaki diya. May galing iwa pa ta nakasal. Dawat naman akong kamatuoran. Dawat na akong kamatuoran ngayon nganin ang may tabo sa ko. Ben, samok ba nimo? Ayaw lagi pag-surrender. Praktikal ning ako Kung may akong buhaton, di na ako makatarbaho. So na ako pagbuhi sa inyo Kabalo ko nga naigugma ka na ako. Okay? Naigugma ang pugko nimo. Pero sa akong sitwasyon, karon tanawa akong sitwasyon, no? Di ko gusto nga nalang ka nagpabilin para lang kay tungod kinaluoy ka nako. Di na ako kailangan ng imong kaluoy. Ug ay kabala ka, di po ko magmahay nimo. Ang ako lang nga gusto lang ko nga mapadulong ka sa lalaki nga sakto nga kaya kabuhi o kay sa tinud anay lang sa ako sitwasyon karon. Tanawa ko, di na ko makabuhi nimo. Di na ko makabuhi nimo. Baldado na ko. Baldado na ko, Ning. Sama ba, please? Ben, ayaw pag-ana, Ben. Praktikalan niya ako, ani. Palayo na ka na ko. Bata pa ka, dagan pa kay makita nga uban mga lalaki diya. Gidawatan akong kamatuoran. Ngayon na ang ako sitwasyon. Kusa pahawa na. Pahawa na sa ko tumagas. Pahawa na. Ben, ayaw na mo ata. Please. Ning, please. Pahawa na. Kalimtin ako. Ayaw ka malakan di ko magbahay. Gidawat na ako ang sitwasyon. paglakaw gusto unta di ka kuyugon kung mahimo lang bitaw okay ra maglangan-langan mahawon ta kay di ko gustong magul ka
bitok. Maglagot ka, pinanggagot imanin. Mismo si Ben ang gabugaw na kanako. Usay magpadala ko sa iya dito og diaper, mga pagkaon sa iyang ginikanan. Og balita galing nako murag magpabukid na sila Ben. Matagabi sige kog hilak. Gamingaon ko ni Ben. Pero si Ben na may mismo nag-ingon nga bata pa daw ko, napadaw ko'y makita nga uban pang mga lalaki nga deserving. Kaysa tinud-anay lang, tinuod yun ang giingon sa doktor nga wala na gyud forever ng iyang sitwasyon. Tungod kay grabe kayo ang pagkabali sa iyang spinal nga part. Di ko gusto nga mag-ikalimtan si Ben. Pero sao man nga si Ben naman mismo gyud ang gabugaw nako. Gakakonsensya manggugo. Sa panahon nga kailangan ko niya, mo ba ning panahon po nga mobiya ko? O di ba dapat magpabilin gyud ko sa iyang kiliran? Unsay angay na akong buhaton. Ay, medyo kuan ba, medyo bugat ni nga storya da. Agi-agi lang komedi pero di pod biya nilalim. Na-remember na nun ako to akong isa ka nako'y natabangan nga na Corinthian town siya. Na dako kayong damage siyang kinabuhi. Sa na long distance sa siyang uyab. Di ba? Na-depress og ayo. Kabalo kaning, well, tama sa ka, do medyo makonsensya ka, kay love man nimo siya, dapat naka siyang kiliran. Pero tama sa ka, lisod sa gyud kayo kung ang tao na mismo nga imong gusto tabangan murag siya gyud nay resistance. I don't know lang sa imo ning hantod ka sa ka nga level. Kung sige gyapon siya og ingon nga ayaw, pero ikaw napagyapon diha sa imo ang kaugalingon nga gusto pag gyapon ka magpadayon. Ako I would say sige padayon lang. Ikaw ra man gyapon nakabalo sa imong kaugalingon antol unsar gi imong limit. Mintras sa makaya pa nimo din kung kaya pa nimo nga nang din larga. Ako asa ko'y nakita nga dautan ni ana. Sometime na lang yung mga laki nga practical pod nga sama ni magdiri ka sa kuaw murang gyapon wala kay mapadulungan na kay mo ni akong sitwasyon. So practical lang pod siguro pod siya. I'm sure unsay ang gibati karon sos magabi ang depression ana mga igala. Neng actually ikaw ra gid gihapon ang makatubagan na si mong kaugalingon. Ikaw ra gyud makaingon si mong kaugalingon nga sa ba antod kanos amang ko. So kung karon napana gihapon na gusto pa kamo padayon din ako para nako sige padayon ipakita. Pwede man sagod nga dili na lang ka dito as a girlfriend, as a friend na lang pod. Pwede ra man. Nga nagyapon kamo suporta sa iyang kiliran. Ana lang. Mintras kaya pa nimo kay ikaw man na ikaw may nakaila sa imong kaugalingon, imo man ang kaugalingon, hala sige. Padayon. Tanawa kung asa gyud kutob. Pero at least naman lang bisag friendship na agyapon. Kung kaya nimo makasuporta niya bisag unsa pa na diha monetary or bang pang mga butang. Then padayon kung kaya pa nimo. Sometimes nagingan na nga mga sitwasyon mga igala. Matod pa ka ng sa chess ba, nagiusahay nga wala na, mati na, wala na ilain move. Daghang salamat sa iyong pag-uban-uban. Ingat mo tanan. I love you all. Bye!